channel karon na tandaan mi sa mong mahal sa kinabuhi sa Unsa dayrong adlaw? Juan, kalag-kalag. Na yang Hello na kami guys. kana imong kauban i-introduce ra Ay, gud kinsa na. be. Hi. Nahapunan namin kay gawat pa mi ni Booy. Unsa may ano nang nabisi day karon? Nagisi ko Ngan sa may luto ganda ko gamay para ugma ko. tanawa ka ha. Sa imong luto. Unsa may luto nimo dayron? Magdugo-dugo ko, magbit ko. Lami ha. Yung ito anay. Mabiyuhag ko ha sa muna. Patugma, manungha. Magdimaya ka Maria, ang kasya ang gumamit ng kanina ulan ko pero kanang ulan Lolo. Florencio, Eugenio, Pamita, Nicasio, Tertuliano, Marciano, Guillermo. Ngaming halina, dalang kalibutan, magmiatubang na sa matarong, manghulukmanan. Imo na silang dadon, ug sa kupon, kay mong Gloria, makalipayan, ug kahimayanan, mawalay katapusan, Ginoo kong Dios, kalawaton mo. Ining gipangadyi namo, halad namo kanimo tungod sa mga kalag sa purgatorio, ug ilapin na ang mga kalag sa mga minatay na Kristiyano. Kaluyan mo sila ug kami man usab tungod sa mga panudan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Benito. Alabado siya sa kaming kusasar. Pangadiin pa, todo ka na naman tulak na sa mga Senyora, sa original, el primer instante de natural con simpliciano. Pagdaigon kang mahal nga lawas ni Jesucristo. Guys, mga onata,
Manihapon ta mao na akong luto nga dinuguan o kasabaw mi og bukog sa baboy. Sobra na mo ganihang paniud to. Manihapon ta nga unsa ba